Sa usa ka higayon, usa ka bata miadto sa iyang lolo atol sa iyang bakasyon sa ting-init. Pirme siyang magdula uban sa iyang lolo. Usa ka adlaw, miingon siya sa iyang lolo, "Kung motubo ko, gusto ko mahimong usa ka malampuson nga tao. Makaingon ka ba sa pipila ka pamaagi aron magmalampuson?" Ang lolo mihangad og miingon, "Oo," ug gidala ang bata sa usa ka nursery nga duol. Gipalit sa iyang lolo ang duha kagagmay nga tanom ug mibalik sa balay. Gitanom niya ang usa ka tanom sa usa ka paso ug gibutang kinisulod sa balay, samtang ang lain nga tanom gitanom niya gawas sa balay. Unsa imong hunahuna, asa sa duha ka tanom ang motubo nga mas maayo sa umaabot? Pangutana sa lolo. Naghunahuna ang bata sulod sa pipila ka panahon ug miingon, ang tanom sulod sa balay ang motubo nga mas maayo kay luwas, kinigikan sa bisan unsang peligro. Samtang ang tanom sa gawas delikado sa daghang mga butang, sama sa kusog nga adlaw, bagyo, mga hayop, ug uban pa, nipahiyom ang lolo ug miingon, atong tanawon unsa ang mahitabo sa umaabot. Human niya na, mibiya ang bata uban sa iyang mga ginikanan. Pagkahuman sa 4 ka tuig, mibalik ang bata sa pagbisita sa iyang lolo pag-usap. Sa pagtanaw niya sa iyang lolo, miingon siya, "Lolo, sa miaging higayon naghangyo ko nimo og pipila ka pamaagi aron magmalampuson. Apan wala ka mag-ingon bisan unsa. Apan karon kinahanglan nimo ako ingnon." Karon nagtutok ang lolo sa bata og nangutana, "Sultihi ako asa nga tanom ang mitubo nga mas dako? Asa ang mas malampuson?" Ang bata mitubag, "Ang tanom nga atong gitanom sa gawas, apan lolo, ngano man nga nahitabo kini. Ang tanom tingali nakasinati og daghang mga peligro. Apan mitubo kini og ako." Nipahiyom ang lolo og miingon, "Oo, ang mga tanom sa gawas kinahanglan mo atubang og daghang mga butang apan adunay mga bentaha, usab ang pagatubang sa mga problema. Ang mga tanom sa gawas adunay kagawasan nga palapdan ang ilang mga gamot hangtod nga gusto nila. Ang mga problema sa masabagyo nakapahugot sa ilang mga gamot. Karon kini lig-on na kaayo nga dili na mahadlok bisan og gamay nga bagyo. Anak, unsa ang akong isulti kanimo? Hinumdomi kanunay kini aron magmalampuson ka bisan unsa imong buhaton sa kinabuhi. Kung kanunay kang magpili sa komportable nga mga kapilian, dili ka makakaton og motubo sama sa kung andam ka nga atubangon ang kalibutan bisan sa tanan nga mga peligro. Kung andam ka mo atubang sa kalibutan bisan unsa pa ang mga peligro, walay imposible nga maabot nga tumong para kanimo. Ayaw paghunahuna nga ang mga problema usa ka babag, kundili isipang mga hagdan padulong sa kalampusan. Naghuyohoy og taas nga gininhawa ang bata og nagtutok sa kahoy og nasabtan niya ang mga pulong sa iyang lolo. Ang mga babag nga atong ginaisip nga kaaway sa kinabuhi, mao gihapon ang mga babag nga nagpalig-on og nagpadako kanato sa kinabuhi. Sama sa atong kinabuhi nga usa ka dakong adventure nga puno sa mga liko-liko nga mahimong magpakita nga mga babag nga nagaabala sa atong dalan. Apan hunahuna kini ang mga babag sama sa mga puzzle nga nagpaabot nga sulbaron. Hunahuna ara kung magdula ka og dula, ang lingaw nga bahin mao ang pagpangita kung giunsa pagdaog sa mga hagit. Ang kinabuhi naglihok sa samang paagi. Ang matag hagit nga imong atubangon usa ka kahigayonan nga makat-on, motubo ug mahimong maslig-on. Mao nga ayaw pasagdi nga ma-discourage ka sa mga babag, sugata kini, atubanga kini, ug tan-awa ang imong kaugalingon nga mosaka sa mas taas nga level sa dula sa kinabuhi. Aduna kay mga abilidad, determinasyon ug espiritu aron mapildi ang bisan unsang moabot nga hagit. Hinaot nga nakakuha ka og biligikan nini nga sugilanon ug paning kamuti nga ipatuman kini sa imong kinabuhi ug kanunay nga padayon sa pagsaka.